So may nga adlaw mga goy. So for today's video, matik na magkuyog gihapon ta. So karon nga video mga goy, so magkuyog gihapon ta. So di aday ta karon sa barangay Candanas, Garcia Hernandez, Bohol. So atong tanawon mga goy, ang katong nahitabong landslide sa maong lugar. So atong tanawon. So before mga goy, so wala pang landslide, so kani nga part di ani karsada din ni siya. So karon wa na kay makitang karsada, no? So imong makita sa katong mga part sa karsada nga kani siya ng mga semento nga buak, o ang uban to nasa ubos. So mo ni siya. So pasalamat lang tas Ginoo mga goy kay kini nga panghitabo is walay kinabuhing nakalas tungod kay daling naka-evacuate ang mga residente aning dapita sa dihang nakabantay sila nga na ay paglihok sa yuta. So although na ay mga balay nga natabunan, so na uban nga guba pod, so at least walay casualty. So pasalamat lang yapon ta mga goy. So rin lang sa takuto mga goy sa untod sa mga video na tupuhon. So amping mo tanan. God bless. Maayong adlaw mga goy. For today's video, Matik na magkuyog gihapon ta. Dinhi sa TBS channel, Daghan makita, mga video nga nindot. puno sa istorya. Gihimo ni Noel Texon de la Torre. Para sa inyong tanan, Kalingawan gyud, TBS channel, subscribe dayon. Noel Texon de la Torre.